Tapos yung pamangkot kami dira, hindi ko nila makilala. Sige, tulog kami diri kay base din kilala ko dapat lang president diri. Edgar ni Pugusino. Kilala ka? Sugo lang ate kami sa boss namon. Kami utang siya na 11,000. Sa Adabi karon, magtatuon na din sa Puro 4 sa bukas. Tapos karon di naman makunta ang kaya nga number. Hindi ginambal sa mga tao. Ang balila, yan, tuwin na lang dito ma'am sa Puro Presidente base kung kilala niya iyang masakop. Wala ko sa inyo kung sino. Ay, kilala. Kilala ko halos ang puro 4 ko. Ah, Tanan-tanan ko puro 4 ko. problema kami eh, hindi na makontak ang ano niya. Pero gayon na, nag-text ko pa siya. Kapit sa tubangan ng Gabanda sa terminal. Pero hindi naman makontak. Wala sa inyo kung sino. Hindi pwede kami mapabulig, sir. Kaya may ara kami na ano, na may picture sa box na katod sa amon. Kasi makilala mo. Pwede pa tanaw naman dali sa picture niya. Ikot ka mo naman. Base kung borders na siya. Ay, patanaw lang naman, sir. Mga Picture niya. borders Basi, na diri. oo, basi Pero wala sa membro sa... ano basi mamukhaan nyo. May ipagkita kanya tao, ma'am, na may pang kami bayad. Pero tulo kami dili, sir. Kaya hindi sila kilala. 11,000. Oo. Alin, ma'am, kasi kilala mo man? Kilala ko ma. Ang picture niya? Ara diri sir sa box namon nga ihatod namon sa iya. Ara diri sir. Eh? Ano sobras na? Happy birthday! Happy birthday sir. Surprise. Joke lang sir ha? Joke lang. Ma'am, dali diri ma'am. Wasn't the spring, and spring became the summer. Would you believe you'd come Sir, along? ma'am, dali ma'am. Si ma'am. Sir, oh. Happy Yeah, birthday! Joke lang to sir ha? Nagmati ka sir? fly. They never would, but now Dali ma'am. Mayong pagkadrama. Dali ka ma'am. Happy wedding anniversary ka sa inyo ha. we filled it up with all. Sir, ang nagpadala sini kag ma'am, may message siya ha. Basahin ko. To my dearest father, happy birthday and happy anniversary sa inyo ni Madir. Wish ko nga tagaan pa kamo sang maayong panglawas kag maipalayo sa anuman nga mga sakit. Just don't think about the cost. Ang importante, happy kamuduhan ni mamang. Madamo nga salamat sa tanan-tanan, papang kag mamang namon. Kag maghalong gid kamo pirmi. Once again, happy birthday papang and happy anniversary sa inyo ni mamang. Sending love and kisses. Sir, wala nagutang ang sender kung sino siya. So, kamo na lang daw bahala mag-guess kung sino. May idea ka mo? Sino, sir? Sir Billy. Yay! Kapanugit si sir ba? At re-eye si sir. Oh, nalipay ka man, sir? Nalipay ka man, ma'am? Thank you. Oo. Salamat. Happy birthday to Katay, lolo, katay! Sir, sir. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Katay ko you. si lolo. Happy birthday Tapos to you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy anniversary! Happy birthday, happy birthday. Sa inyo bata. Tuwan ka mo ni sir. Yay! Happy anniversary! Ma'am, sir, mangayo kami kamay nga message nyo sa inyo nga ano, sa inyo nga bata nga nagpadala si Sir Ane,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang message ko sa iya, halong siya, kag importante sa iya nga ara siya sa layo, mag-ano siya sa iya kagalingon, kay wala siya sa malapitan nga iban. Ang ako lang sa iya nga maghalong kit nga may nagaulat sa iya diri sa Pilipinas. Madamo sang salamat sa imo ga, bisan pa man amo ni ang papang mo, pero at least nabalaan mo kung ano ka kamahal mo. Madamo gisang salamat sa iyo. Yehey! Si ma'am. Thank you. Salamat. God bless you. Amo lang. Halong kadara. Palangga ka na. Yehey! Happy birthday and happy anniversary! Salamat, tita. Sige na. Sige. Thank you na kay tita lang, guys. Sige na, sige na. Salamat, tita. Yehey!